subscribe to my channel. And also press this bell icon. Pare, bagyo na ngayon yan ah. Pangawat lugod kita. Pare, takakaunong ka man bagyo. Kaya nakita mangawat. Adto man? Dudo nga balay. Tapos to. Sige, kana. Awat to. Kada pare ko. Boy, kasiswirtihan tayo na. Sige, langin na tatay makukuha. Kaso kalayo. Sige boy, adak didi. Kamila na balay. Pagkadidi nga, dalat na akong din. Uy, ading halog na. O, binini nga pag kinakakuha nit balay. Kaya akong nit balay. Ama, adipan bado. Ading bado sa bubuduhan po po dagi. Mabalik tarong talakay. Magtibaw yan mahubaw. Man boy. Kasasaktuhan. Doon adog iyak. Sige boy, adi kaliyo. Sinilas kahitang anak. Adi pambado. At pilo na nga daan. Uy, Rilo. Touchscreen. Anay daw kung sumakto. Baat? Inuupayan. Adi pagtsinilas. Para ang kagkatay. Ini nga sinilas nga usa. Kan-auto ini. Adi pang ice-water. Ay! Murad! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れない Manunulay ka mo ha? Ano ka magidatak buwalay? No! Wala ay! Manunulay ka mo, binubuligan. Araw sunod niyo maksa ko! Manunulay, tinanipang nakbalay. Sabi kita! Wala! Pagdalagan! Kapalo! Ano yun eh? Manunulay, maksinilis ba yun eh? Ay! Puta ka, di pa nakrilo. Anong panisunod din eh? Ha? Kung ka maglaladutan ko yung mga kamot para sa pangutban. Adi ba? Ano ko lahat yung drama? Kapag sila di, hindi ka maglaladutan niyo, adi pa nakbado nga panlangit. Yung mga bado na yun eh. Ba? Adi nakbado nga panlangit ay pagdalagan. Ano sing ka maglaladutan? Adi pa na akong haloblocks. May nagbaralay. Ini, adi pa ka na akong kuhan. Kanan, itong bata, ang tawag yun. Adi pa, kanlulo, ba? Labutan niya. Ha? Ikaw ha? Labutan niya. Ikaw ha? Anay daw pare. Oo, sa lahat nga tao, duduha kita. Kaya tadto. Balikat na daw. Anay. Pati mo. Hoy! Pag kay isugan mo, uusa ka la. Kaya ka na, hindi ka nakita ng mga lawas. Pero huwag mo pa tayong alamon yan na.
Ako, yain mo ada. Ako nga din. Ang ada. Ano yan? Ako din eh. Sino lang? At may yabado. Sino lang? Telepon ay yabado. Wala sa mo! Wala pili! Sige na! Wala pili! Ulit yung mga gamit! Sige na! May bado! Basta! May Emirates. Karen palitin eh. Right up. Ayun sir! Basta ito yun eh! Kira yun eh! Basta! Kung pare. May Emirates. Tukay. Kailan na? Sinilas! Oh! Oh! Sinilas! Ano? Sinilas. Ano nila yan kamo? Sinilas. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Abangan yung part 2! What's up mga kasumbang? Shoutout po kami ngayon. Okay, shoutout po sa mga kilala namin mga nagsisimula pa lang vlogger katulad namin. Shoutout po sa Sam Gabito Channel. Shoutout din po sa Self Vlog. Shoutout din sa kalimutan ko na yata. Okay, shoutout po sa mga nagsisimula pa lang dyan na katulad din namin na YouTube channel or YouTube vlogger. Ayun po, shoutout po sa Bagyo. Shoutout! Bagyo alon! Oh my God! Shoutout sa baby ko. Shoutout sa Samar. Shoutout Antonin. Shoutout sa baby ko.